Ayong adlaw mga kaistorya, welcome sa pinakaunang episode sa atong Mag-Istorya Ta podcast entitled Points of News, punto por punto ng mga opinyon sa mga mainit ng mga balita, kauban ng inyong alagad, ang inyong kaistorya, Ardison Tulibas Arsua. Dito sa unang mainit nga balita, aron malikayan ang pagpangilad sa presyo sa itlog sa manok o mahatagan og solusyon ang padayon nga pagsaka sa presyo sa itlog sa manok. Si AGA Party List Representative and at the same time Chair sa Pork Producers Federation of the Philippines and Egg Council of the Philippines, Representative Nicanor Briones, nagsuggest na kapag ka ikaw mopalit og itlog sa manok sa tindahan, dili na magbase ang presyo niini sa iyang sizes or small, medium, or large, kundi iyang gisuggest mga kaistorya na kung ikaw magpalit og itlog sa manok, timbangon na kini aron nga una malikayan ang pagpangilad sa presyo and at the same time mahatagan og pagtagad o solusyon ang padayon nga pagsaka sa presyo sa itlog sa manok. Ang pangutana mga kaistorya, mao ba gyud kini ang solusyon sa problema? Abi ninyo mga kaistorya, kapag ka ang usa ka presyo sa usa ka palaliton musaka, ang akong nakita ani nga usa sa pinaka basic na hinungdan, mas daghan ang demand kaysa supply. Kapag ka mas daghan ang demand kaysa supply mga kaistorya, dili gyud malikayan nga adunay mugawas na problema sa price manipulation and price increase. So unsaon nato ni pagsulbad kining problema sa pagsaka sa presyo sa itlog sa manok? Hindi unang-una natong buhaton ani mga kaistorya, mangita og pamaagi ang atong gobyerno para mutaas musaka ang supply sa mga itlog sa manok. Kung sa may pamaagi aron musaka ang supply sa mga itlog sa manok, suportahan nato ang atong poultry industry. Suportahan nato ang atong mga poultry farmers. Very simple, para mutaas ang supply sa itlog sa manok. Mamuhitag mga manok, mga istorya. Eh kung mamuhitag daghang mga manok, buti pasabot, daghang itlog. Kapag kadaghang itlog, daghan ang supply kaysa demand. Kapag kataas ang supply kaysa demand, moubos ang presyo. Samantala, kining giingon nga manipulation of prices sa atong mga chicken eggs, kini bang pagtimbang sa itlog mao'y solusyon? Dili. Ang solusyon ani mga kaistorya, palihupon nato ang atong mga kapulisan, palihupon nato ang atong mga concerned agencies para matutukan ug mapugnat kining mga way klaro nga mga negosyante nga ginamanipulate or ginakontrol ang presyo sa atong mga chicken eggs. Samtang sa laing bahin din usa ka House Bill ang gipropose sa Kongreso aron pag-establish og mga mental health centers sa nasod. Kini ubos sa House Bill 3582 in which ang co-author niini si Anak Kalusugan Party List Representative Ray Reyes. Matud pa ni Representative Reyes na importante nga matukod ining mga mental health centers sa mga lugar sa Pilipinas tungod kay ang usa sa mga alarming issues sa atong nasod ining mental health issue in which nakita nato na nagkataas usab ang porsyento o rate sa mga Pilipinong nag-commit og suicide. Pero inani ang akong opinion mga kaistorya, before nato i-implement kining naasoy nga House Bill, kining pagtukod sa mga mental health centers sa mga barangay sa Pilipinas, unahon sa nato mga kaistorya, unahon sa nato ang pag-improve, ang pag-develop, ang paghatag sa mga eksaktong tambal, ang pag-provide sa mga barangay health workers, barangay doctors, barangay nurses, pag-improve sa atong mga barangay health centers. We cannot proceed to another program kung naapay usa ka unfinished program. Nakita na to mga kaistorya na kung maglibot suroy ka sa mga barangay, daghan pa ng mga barangay health centers ang wala kaayo maatiman. Na ay building pero way tambal.
yes, may building pero walay mga barangay health workers or kulang sa mga barangay health workers, or doon na may mga barangay health workers pero kulang sa training, walay doctor, walay nurses o guban pa ng mga medical personnel. So kung atong nahuna-hunaan na itukod kining mental health center, there's no problem about that. Pero ato siyang i-improve ang atong mga barangay health center. Tagaan na, butangan nato sa mga eksaktong tambal, butangan nato sa mga well-trained na mga barangay health workers, butangan nato o barangay doctor, nurses, and other medical personnel. Kaya pwede raman mga istorya, di man necessarily, no? Dili necessarily nga magtukod di kag building specifically for mental health center. Kapag ka nag-improve na ang usa ka barangay health center, pwede man magbutang dito sa ka kwarto o sa ka opisina o sa ka cubicle na mag-focus sa pag-atiman sa mga mental health issues. Magkatong naglangkob sa atong mga balita din sa atong programang Points of News, punto por punto ng mga opinyon sa mga mainit ng mga balita dito sa atong Mag-Istorya Ta Info Vlogs Podcast. Kauban ang inyong alagad, kaistoryang Ardison Tulibas Arsuat. Dalang salamat ug mayong adlaw kaninyong tanan.